Mitambong si Presidente Rodrigo Duterte sa pagpanumpa sa anak niini nga si Davao City Mayor-elect Sebastian Baste Duterte ug ang mga lokal nga opisyal sa Davao City. Naghatag sab kini og mensahe. Live karon sa Sangguniang Panglungsod Building sa Davao City si John D. Esteban alang sa ulahing katikaran didto. John D. Sara, baguhay lang natapos ang oath-taking ceremony dinhi sa Sangguniang Panlungsod ni Davao City Mayor-elect Sebastian Baste Duterte ug ubang mga city councilors ingon man mga House of Representatives sa syudad. Si Associate Justice Loida Posadas Kahulugan sa Court of Appeals ang nag-administer sa pagpanumpa ni Davao City Mayor-elect Sebastian Duterte. Kuyog niya ang iyang amahang si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Inahan nga si Elizabeth Zimmerman, maguwang nga si Vice President-elect Sara Duterte, iyang longtime partner nga si Kate Necesario ug tulo ka anak. Apan wala makatambong ang igsuong si 1st District Congressman Paulo Duterte. Nanumpa na usab si Vice Mayor-elect Attorney Melchor Quitain Jr., mga newly elected city councilors ug mga congressman sa tulo ka distrito sa syudad, gawas lang kang 1st District Congressman-elect Paulo Duterte. Mihatag usab sa iyahang speech si President Duterte apan wala na kini makahatag og mensahe alang sa bag-ong mayor sa syudad. Apan subling gipatikos sa pangulo ang korupsyon sa gobyerno ug mga pribadong kumpanya. Na-highlight mao ang Manila Water ug Maynilad Water Services nga gipanag-iyahan sa mga Ayala ug Pangilinan nga dugay na daw panahon nga gapangilad sa katawhan tungod sa di makatarunganong pagsingil sa tubig. Subli usab niyang gi-emphasize ang daotang epekto sa iligal nga droga sa tawo ug komunidad. Rason nga kinahanglan nga ipadayon ang pagsumpo batok niini. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.